Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Karon mga higala, niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon, Laila Libat. Mamalit na lang po kami tako sa kwarto. Aron dili na ako magkawas-kawas kanunay. Ay, maintag doon ako'y kapangumprahan sa dool. Layla! Oh, Rickson! Ikaw! Oh, Layla! Rickson! Layla, ayaw kong likay. Nakahukom na ko, Layla. Andam na kong mapapriso. Oh, unsa? Rickson sa boy! Kasi namalay mo pa dahil sa negosyo sa imo amahan kung mapriso ka. Bahala na laging mapriso ko. Basta di lang ta makabuwag. Rickson! Di lang ta dinis kasada magsulti, oy. Nahibaw ko nga, naaka ng pension house sa unahan magtago. Ay, pastilan yun si Sir Dikoy, oy. Di ko kasaligan. Manago lang tas imong pension house, Layla. Unsa? Oy, unsa na yung pagkahitabuhan ako, oy? Hoy! Ha? Tiguang asa mo kita paingon si Rexon! Sultihi ko! Ayaw lang taong kukulata, Ma'am Venus. Ay lang. Dili, ha? Dili ti kabuhian kung dili ko nimo tag-anak tinuod! Hain sila! Ay lang taong kukulata. Ma'am. Bito, Venus, ay kubunggawa. Oy, kaya hindi ako makapugong na mabugnoan sa toko. Kinahanglan mo sulti o nakakunahain siya! Unsa ka ba? Dili ka yun magtoo, ha? Aray, Ma'am, Venus, mabuhay ng akumog. Uwa na kay Maya mo atong Rexon. Ay, kay bisa magtuwad pa ka, murag kungo. Di na dyan ganahan ni mo Rexon. Bahala ng mga hurting buhok ni mo! Basta imo kong tuganan, hain siya! Nagtaman na, nagtaman. Ay, unsa ba ka naging penalty mo? Ninoon akong isultin. Nagtaman na sila. Dili ko mo to! Aray! Goy! Ikaw nalang sulti kaya ako ituo, be. Ikaw sulti. Hain silang to! Naabag ko'y magtaban ng sulti ko nasa sila. Bitaw. Ala. Kinahanglan ba ibaw ko kunahain sila! Sultihi ko, Tigoy! Ma'am Venus, tambag ning inamahan. Kalimti na lang si Rickson. Kamu na lang si Bimbo ang magparis taon. Ayaw na mo maghasol og laing tao. Niya ka din himagtago. Kagamay ni kwarto, ha? Saan sina ko ng dako. Nga ako na mausa. Di ka mag-inusara, Layla. Ha? Dili ta magbuwag. Bisan unsay mahitabo. Ha? Pero, Rickson, Andam mo mapapriso, Layla. Mauna nga kumukum. Magpapriso ko. pero minyo man taong ka, Rickson, oy. Basta, mauna na akong hukom, Layla. Andam mo mapapriso. Di lang ko mabalik ang Venus. Rickson, Layla. Ayoko itukmod palayon ni mo. Bisan unsaon ako guna-una. Ikaw ra gyud ang akong gusto, Layla. Way laing sud ang akong utok. Ikaw ra gyud. Rickson. Ganahan yung kumapriso tanduha. Ako ang mapapreso. Ug ikaw, kinahanglan taguan ta ka. Manawag ko ni Atty. Militon. Magpatabang ko niya. Taguan ta ka, Layla. Taguan yung kunimo. Oh, mauna na akong hukom. Uy, maangin magyug ka na ako, Rickson. Mahal ta ka, Layla. Rickson, pagkasabot ba ka kuno sa nagbagbatia? O, Layla, nakasabot ko. Ni akas akong nauna o kasing-kasing. Mao nga mahal ti ka. Busa, taguan ti ka. O protektahan. Rickson. Ma'am, unsa naman si Venus.
Nagsikir mo nagpaso-paso sa sala. Digoy, para kuha naman na siya hunahunang mo piya din hisabay. Karon pa kung makasugat o babae nga sobrang kapag kaugnaw, no? Oo, asawa naman siya ni Rexon. Mao nga nagpabaga na lang na siya siyang naong. Ato na bala nang ipabarang. Unsa ipabarang? Ah, Ipabarang? o ipabarang. Siya na lamang yun ang samok-samok sa kinabuhi ni Laila Urikson. Ato nang ipabarang aron. Di na makalakaw. Oo, unsa? Oh, may nanawag niya. Venus, hain ka man karon. Di ako sa amo. Sa bahay ni Rexon. Mayo, bantayig maayo si Rexon. Nga dili una magkatrabaho diri sa opisina. Mauna akong problema karon Bimbo. Kay gilayasan ko ni Rexon. Bangag sang ilong. Usa gilayasan. Oo ka na. Nagtaban sila si Laila ug Rexon. Maayo kung mao ka na. Unsa? O gusto mo na kumaayo, ana, ha? Venus, paminaw. May problema mi si Tita Lorita diri. Unsa man? May audit nga paghimo ng company. Busa kinahanglang magkapangandami. Unsa? Ngano man? Nakadispal ko mo kwarta diha? O Venus, busa. Pugni una nga dili magkatunga si Rexon diri sa opisina. Unsa? Pero, unsaon lagi na ko pagpugong niya? Ngawa man siya dire? Busit ba ini, oy? Pangandam na ang daan nila. Mamiya ta din sa pension house. Unsa? Kuwaon ta ni Attorney Militon din aron makatago ta sa usa sa mga yuta ni Papa Luis ito. Pero kalain ni Rexon, oy. Magtago-tago-tagi ka si mo asawa. Ako ang asawa, Digoy. Busa, ayaw kong tambagi nga mo biya din, eh. Pero kung dili ka mo biya din, ma'am, di naman tungo pa uli si Dong Rexon din, Venus, ayaw na lang tingaling ipamugos ang imong kaugalingon kang Rexon. Way makapugong na ako! Way makapugong na ako! Bisan unsay akong buhaton! Huwag ikaw, Digoy. Marika! Marika! Dali, dali! Sad, mura juga ko kita ang akong bugan taon. Sultihi ko kung hain si Rexon ug Laila. Altilan, unsa naman taon? Sultihin ngayong anak! Unhain ang iyang bana, Digoy! Balhibos ilong! Panuhay nga may sungay! Sir! Ayaw na lang tabuni ang makasasala, Digoy! Purbida, asawa na ni Rexon si Venus. Busa kinahanglan nga iya ning atimanon. Pero wala lagi ko maibaw, kunain sila. Bugad sa ilong. Ipapriso ko gyud sila! Husayon talang nin atong tinarong Venus. Bitaw. Purbida, So, may mahitabo yung dautan ni Rexon kung iyang iabandonar ang akong anak. Busa ayaw na lang sila taguwi. Sulti na kung hain si Rexon ug si Laila. agoy! Hala, wrong timing! Ang biling mo cellphone! Hello? Lady Goy? Hello? Rexon! Venus? Oo, ako ni. O pauli diri sa inyo kung dili ka gusto nga may mahitabo si mong mga kauban diri. Nakakasabay? Oo! Og may mahitabo gid sa ubang tao diri kung dili ka mo pauli. Venus, ayaw iangin ang mga tao sa imong kasuko. Ako lang anak sa nimo. Ipapriso na lang ko. Oo! Ipapriso tagyod ka! Busa pauli na diri! Tagalan talang kag 30 minutos. Og dili ka di ka mo pauli. Mamusil ko usa diri sa kauban nimo sa bahay. Bye! Rexon nga namisigam na imong mata. Layla, tuwa sa bahay si Venus. Og mamusil ko no siya sa mga tao sa bahay kundi ko mo pauli. Hala, desperada na ko niya. Magtawag tag pulis. Dili. Unsa? Pero unsa may plano nimo karon, Rexon? Atubangon si Venus, Layla. Kinahanglang way maangin sa iyang kasuko na to. Mupauli ko sa bahay. Mauban ko. Unsa? Kung magpapriso ka, magpapriso ng sab ko, Rexon. Layla. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!